kami karon sa Opon Republic para i-celebrate ang birthday. Advance celebration.
Republic to celebrate my birthday. So, advance birthday celebration. Kawan akong family. Kawan akong family. Sa akong sister from Singapore. Balik na sa siya po. So, timing kayo. So, dara. Grabe lang kayo ng pagkaon, guys. As in, ambience dito sa kayo. So, doon kayo. Dito ka magmahay dire. Yeah. Highly recommended. Highly recommended. Opon Republic. Yes. Dali na mo nga na mo. Dali na. Dali na. Na mga gwapo. Hi to my vlog. Ano? Sige sir, nandangan na akong proud sir. Thank you very much. Next time we're gonna use this one again. Thank you very much. Balik din mo dito. One. Thank you. Ay, lahawa sir. Ano lang kasi. Pero yabutan ni sa itong akong YouTube. Oh. Hey guys, manamig pangaon as in busog na busog. Busog lusog. Busog. Kami kayong pagkaon bitawa mi diet ron panahon na. Yeah. Okay. Yummy kay lang mga foods. Highly recommended jud ni diri sa Opon Republic. Yes. Celebrate your birthday. Yay. Anniversaries. Whatever. And whatever. Basta very nice din ang mga staff. Yes. Ang mga food. mga kwan sa mga gwapo. Mga gwapo. Sana all gwapo. Char. Way ato. Kasi isa sila kay Sige lang. Char. Okay ra.